your heart that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you received for the land? Didn't it belongs to you before it was sold? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such a thing? You have not lied to men, but to God. So magampo ta. Dalay ko na balaan nga among Diyos na initaknaa sa kabuntagon. Gidayeg ko ikaw, gihalaran mo pagpasalamat. Tungod sa imong paghatag lugway sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Salamat Lord sa higayon na kami nagpadayon gihapon sa among pagsunod sa imong kaubuton, pinagi sa magpagtuon sa imong pulong karong kabuntagon. O I pray Lord nga ang balaan nga Espiritu Santo na kanunay namong gitinguha, gidapit sa among kaliwala. Mo'y mugiyaw, magtudlo ka namo sa tanan namong pagabuhaton ug ang pulong nga imong giandam karong kabuntagon Lord. Mutisok kini sa among nagkasing-kasing, magsilbi kining pahimangno alang sa matag usa ka namo isip imong mga katawhan nga pinili. Busa ning kabuntagon naglaom ako, hatagan mo ako og kaalam sa pag-share sa imong pulong Lord. Ug ang balaan nga Espiritu Santo mo puno sa kasing-kasing aron na may tudlo kini nga tin-aw. Ug kini tanan nagaampo sa bako nga tabunan mo ang matag usa ka namo sa imong balaan nga dugo aron walay buhat sa kaaway nga makapanghilabot sa among kinabuhi. Kini tanan akong gisalig, kini pangayo pinagi sa imong ugtong anak si Jesus. Amen. Amen. So anita sa Bisaya, no? Yun pa din may managtiayon nga si Ananias ug si Sapphira mibaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod ni ini ang iyang asawa. Ang nahibilin nasayod ni iyang asawa, ang nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong patintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo inaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto ug sa dihang nabaligya na ang halin, imo gihapon karon nganong namakakaman. Dili ang mga tao ang imong gibakakan kun dili ang Dios, no? Sa pagkadungog ni ini ni Ananias, natumba siya og namatay ug ang tanan nga nakabalita nini nangahadlok. So kini nga pasad sa Biblia, no? Gisulat ni Apostol Lucas na usa sa 12 disciple, usa ka doktor sab ni siya, yang gisulat sa tuyo nga aron sa pagpahibalo o sa pagpahimangno sa mga katawhan. Dili lang ni sa mga Kristohanon ang iyang tuyo, kundi sa tibok katawhan, sa tibok kalibutan. Usa iyaha nga gisulat ang tanang mga binuhatan sa mga apostoles. So mo ni ang mga nahitabo nga usa ka yun diri ang nagiskot bahin sa istorya ni Ananias ug Sapphira, no? Kinsa maligya sa ilang yuta apan nagtago sa bahin sa halin gikan sa mga apostoles ug nagpakaaruginon nga ilang gihatag ang tanan, no? Si Pedro nga gigiyahan sa Espiritu Santo, nagbutyag sa ilang pagpamakak. Tungod niini, si Ananias nahulog o natumba o namatay, no? Pagkahuman sa pipila ka oras, miabot sab si Sapphira o gisultihan usab ni Pedro bahin sa nahitabo sa iyang bana o siya usab natumba o dayon-dayon namatay, no? Ang mao nga hitabo nagpahadlok o sa tibuok simbahan o sa tanan nga nakadungog niini. Unsay buti ipasabot sa maong panghitabo. Ngayon diya nga kini nga panghitabo nagpakita
kung sa kaseriso ang pagpamakak, no, sa Dios ug sa iyang mga sulugon. Ipakita niini nga ang Dios nagtan-aw sa atong mga kasing-kasing ug nahibalo sa atong tinuod nga motibo, no. Ang pagkamatinud-anon ug integridad importante kaayo sa atong relasyon sa Dios ug sa pagpakig-uban nato sa uban o sa atong isigka magtotoo, no. Sama nato mga tinawag ta og mga gipili sa Dios, usa kung unsa man atong relasyon tali sa atong Ginoong Dios, unsa ka man, no, kaman sa yung posisyon sa instrumentalist ka man, worship, kanamo isip back up, no. Ang importante dia is ang pagkamatinud-anon o kanang integridad, no. Integrity is apil mo ngayon na sa core values, di ba? Integrity, faithfulness, aron nga mahimo tang excellence. Ngunit nga importante gyud kaayo ang pagkamatinud-anon ug integridad, no, sa atong relasyon sa Dios ug sa atong pagpakig-uban. Kitang tanan do naman tay katungdanan busa maningkamot ta nga mapalawman nato ang atong relasyon bisan ang atong pagtuo diha sa atong buhing Dios. So, say gusto sa Dios nga buhaton sa mga tao base sa mao nga pagtulunan, labi na nato nga may mga katungdanan, no. Yun pa nga gusto sa Dios nga ang mga tao magpakita og pagkamatinud-anon, no, dili magpakaaron ingnon o magtahod sa iyang presensya sa atong Ginoong Dios ug sa iyang balaan nga Espiritu Santo. So giawag kita nga magmatinud-anon dili lamang sa atong mga aksyon apan iunan usab sa atong mga hunahuna o mga intensyon. So ugo ra man ni ako as a conclusion, andre kinahanglan nga base sa kamatuoran atong kinasing-kasing nga pagdevotion. So kainomdom ko sa giingon ni pastora nga ayaw dili nimo pwede ilaron ang Dios nga mutindog ta diha sa palpito nga wala kay tarong nga devotion, di ba? So wala kay basa-basa o pagtuon sa pulong sa Dios. Dili nato mailad ang Ginoo sama sa kinabuhi ni Ananias, Sapphira, ituyo gini pagsulat aron nga mahimo gini nga warning sa tanan nga mga katawhan labi na gyud sa pareha nato nga adunay mga katungdanan. Kinahanglan gyud ang pagkamanitud-anon o honest kay so gani ang kinahanglan gyud nga dili ta mahimong sama kang Ananias ug Sapphira tungod sa ilang gihimo wala mahimot ang Dios. Busa si Pedro nga igaman sa balaan nga Espiritu Santo sa dihang misulti siya kang Ananias, diha dayon natumba og namatay. So aron dili mamatay ang atong pagtuo, ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon, kinahanglan lang ta nga magmatinud-anon, no. Dalaygon kay ang Dios o diha ako sang i-close akong pag-ampo na nako ihatag sa no pastora. Father God in heaven, daghan kaayo salamat Lord sa imong presensya. Salamat Ginoo sa tanan ng mga pagtudlo, pag-iyakan ako ug ako mapag-ampo nga katong nga mensahe Lord magsilbi nga warning o panig-ingnan alang sa matag usa kanamo aron mahimo gid kami o matinud-anon diha sa among pagtuman sa among katungdanan. Ihatag kanamo ang kalipay ug ang kakugis sa among pagpangalagad kanimo Ginoo. Hatagi kami kasing-kasing Lord nga magmahinadlokon usab diha kanimo. Bisan pa Lord
sa tanang aspeto sa among pagkinabuhi. Ang tanan akong gipangayo o gisalig. In Jesus name I pray. Amen.